So, way kalaki no, tilapia. Yeah. So, wag yung may kabidyo. So, yo, mga way laki na napunta diri mga way laki no, pabadlong na punta diri mga way laki no. So mo to mga way laki no, busober sa ta kay atong area mo nagira. So mo to mga way klaki no, nindot kay atong area diri samot na ang atong import nagdala og way klaki. Basta kay nagpingwit lagi na mo way kalaki, sureball makatakas lagi. Nope. Nope. I, mga way kalaki no, kuno sila way kalaki atong kuha way kalaki. Otsa dan. Nindot kay atong kapaligiran way kalaki. Oh. Ano, way kalaki. So wala ta ka prangi dito way kalaki malaka tanong kay di ta magsinabot dito gud kuan gi ba kanang ang kuan ba kaning machine dito ba saba. So water pump. Oh, ning water pump ba. Way kalaki. So mga way kalaki no, naa ta diri ang way kalaki no, dito itong area no. Na, ya. Dah. Oy. Saan ya? Ya, Way way kalaki. kalaki. Way kalaki. Oro jud eh, kuha sa pukot ko yung mga kalaki oh. Kanira jud upat Gagmay ka kayo. bo. Oh. Na, Gagmayo yo. Kayo. nay usa diri o mama. Kana. Oh. Nay mama. Oh, oh mama, mama, mo ni mama. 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 Napay usa oh. Yung luspad na. Adlok sa kutsilyo. Ayo sa di sa madlok kutsilyo nga. Iwao na iyang tiyan. Kao ng tinay niya himbisan. Way kalaki.